Lifeguard na po daan eh. Saon man eh, di man magamit atong skills ani. Wa man nga lumos. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Tingawa sa event ron eh. Pila na kong kadlaw lay show ani ba? May pa mag lifeguard na lang siguro ko aning na beach. Lifeguard na po daan eh. Saon man eh, di man magamit atong skills ani. Wa man nga lumos, wa man nga lumos, wa man nga lumos. A few moments later. Ugto naman si tingali. Dagga naman mga tao sa cottage. Magsuri-suri yun siguro ko ani. Sina ako'y kaila. Uy, may decor. Kung may decor, birthday. May birthday, may clown. Kung may clown, may kaon. Tuon be. Kinsa kay clown ani, bulon be. Isa kailan ako. Kung di ta maulaw kaon. Ila magwami nga clown no. Kita ka ani? Ila magwami nga clown no. Kita ka ani? What? Ila magwami ako ni duulon be. Bradil ni ba? Para di ta maulaw muhuk ka dunya. Kuha ni puratan be. Uy! Show ka dari Brad? Show ko yat, kaya naman yat, nalagi ka dari yat. Sabi tatag kaon jabi? Kaon? Hindi nga mga kuhan diri good. Nag-lifeguard ko. Ajote ka dari guard, wala mo libre kaon dari. Wala. Ano lang yat. Kay one clown naman yat. Para dili ta maulaw muling niya dihaon niya. Apil na naka-show. Bali duha ta ka clown diri, apil kag show para di ta maulaw muling niya. Tayo sa Brad ha? Ako sa una-unaon. Ang show ko. Kaon. Basta. Sige Brad. Tayo sa Brad ha? Ako sa una-unaon. Show ko. Kaon. Super ko. Ito pagin. Busog. Nako. Brad! Show na ako Brad! 1 hour later. Ay, salamat makakaon na jud ko. Youtube na jud ko. 1 minute 37 seconds later. Ay, salamat. Nakahukad na jud ko. Balik na ko kaon niya. Ano yan? So weird.